Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Ug kining imong ipanulti nako karon, last na lang gid ni. Kaysa sunod ni gayon nga dauton pa nimo sila isumbong ta kalula. Makahimo ka na diri nako. Sa kadugay na natong managkaila og silingan sa syudad. Dugay na bitaw. Kadugay na sa ko nimong giairan para sa imong apo. Kay lagi pokpok ko. Unya karon kay nakapabor naman ko. Mao nga. Wa ka lang gid masayod sa kamatuoran. Kuan lola. Ay tasa. Ngano maglula pa man ko nimo eh? Nga dili man day ka tinuod nga lola ni Piolo. Katabang ra man day ka. So, dili na ko maglula nimo. Magnang na lang ko sama sa imong gustong ipatawag ko nimo kaniadto. So, nang. Kuan. Ang tawag nila ini akong gibuhat karon. Unsa ganito eh? Husto. Kapit sa patalim. Siguro alang gyud. Nga sa imong pagkapyot sa mahait nga suwab, dili ka maunay og kasamad. Oh, tambalan! Lo! Do! Kana kun madapag tambal og dili ka madayunan. Hala ha? Maninuod lagi ka. Kamu rin nasamad kay mikapit sa patalim unya, madayunan na dayon? Wala siya kay bao nga siing raman na. Hoy, absinot sa klase tingali ng tigwa nga sa una ay. May pako. Absinot sa... Nang santa! Nang akong Diyos, hain na! Ay, kadiot lang day. Kay, ma'am. Kay, naghimo pa ko dere. Kay, fresh magugay mga gusto. Ay, ni, agapuga pa intawon ko. Ay, kaya sa ni siya, uy. Butang yung dagang ice, ha? Unya, lami, Ay, husto. Maginilas na ko, kay dato na baya ko. Ipahatod na ko sa kong kwarto ang Diyos. Mauni ang life nga akong gusto. Sa katapusan, nakatilaw na ko kinabuhing gayahay. Dili na ko kinahala ang mobila pa. Mangilad na lang. Nang santa, ihatulungan niyo ang akong Diyos sa kong lawak, ha? Kaya gusto ko mapahuay. Wa na ko'y mahimo alang ni mo, Clover. Gisultihan ta na ka sa pagpalayo. Gipahimangnoan sa peligro. Pero dili ka gid mo patuo. Wa si Tinoy din hikaron sa parkingan sa mga sakyanan. Anhiraman ka na sa sagad nga mag-standby. Wa sab din ni siguryo. Ay, mao na kini ang akong higayon. Suwayan ko's pagtanaw ang yawi sa underground kung naara ba gihapon sa butanganan sa mga yawi. Magdali ko. Layo-layo pa man ang atong giunungan sa sakyanan sa ilang bahay ni Day Denise. Ayon sa man, wa na ba magsakit ang imong o? Murag, makaya naman kasakit. Hinay-hinay nang nawa. Ay ingon pabitaw ko ni mo nga dili angeron nga manglakaw ta. Ay mamalik lang ta sa kong agi. Ay basin ni noon og tuwa na ron sa mansyon si Day Denise og nagkabaiwas na hinoon mo. Ayon sa man, balik na ta? Dili, Noy. Mupadayon ta. Mupahuway na kong kadiot og paghuman. Mupadayon na ta.
Wa dito sa mga butanganan sa yawi ang yawi para sa underground. Labing siguro, tuyo niya kining gihipos aron way laing makasayon-sayon sa pagsud sa maong dapit. Oo. Ni anak ko sa lawak ni Sir Orlando. Ay, bahala na. Suwayan ako sa papangita din ang maong yawi. Mamasin ko nga gibilin na rin niya kinidinhi. Sa mga drawer. Akong tanawon sa mga drawer. Uy, nabalik liyaw sa'yo ni si Sir. Minalimta na sa tingali ng amuha. Ablihan ako ang gate. Wa gidinhi sa mga drawer da. Hain man ka dito niya tagui. Iya ka gida ang yawi. Si Tinoy na lang gid ang akong paglaob nga maablihan ng pultahan paigon sa underground. Mugawas na ko gikan dinhi sa lawak ni Sir Orlando. Siguro una nako nga hapnig og tarong ning pagbalik ang iyang mga butang nga akong giukay kagadina. Okay na. Sama sa wara kini matandog. Dili ba himong masayod siya nga giukay ko kining iyang mga butang? Uy. Unsa man ni? Wa ko makabantay ini. May sekretong box din sa kilid ng maong drawer. Oo. Anong niya ka sa sod ning akong lawak? Unsay imong gibuhat dire? Ganong giblihan mo ka ng akong drawers, tukador? Sir Orlando. May gipangita ka ba, Seres? Wa, sir. Nang limpyo lang ko, sir, og gi-arrange na ko ang imong mga butang. Move! Sir, Sugod karon. Dili ka na mahimong musod pa dinhi sa akong lawak. Si Santa na ang mulimpyo dinhi. Nagkasabot! oo, sir. Nakasabot. Out! Pagdali! Oo, sir. Ingon og sawa matandog kini nga akong mga gamit ng maong drawer. Isira ko na kini pagbalik. Oh, yun na. Oh, baya. Ingon og sa may mikang. May mikang agamay. Nining sikreto nga box sa kilid ng maong drawer. Shit. Giablihan ka niya kini. Ayo! Day Denise! Ayo! Day, kambil ni Day! Ma'am Denise, Murag wa ba Ma'am. yung tao sa suod, sir? Bingaw bang kayo? Wa man yung nagtikaw-tikaw. Kung ta imposible sab nga dili siya makadungog sa pagsangpit niya kung ugali nakatuog man siya. Ay kakusog ta sa tong tingog nga sangpit niya. Ay milakaw lagi to. Basig to ato paingon sa mansyon. Ay nagkabaiwas tayo mo. mayon tanoy. Tunwa sa mansyon, may mong may laing gilakaw. Ay, unsa man na, mamalay na lang ta sa akong agi. Paabuto na tos, ma'am. Unsa? Kadit lang, mga 30 minutos. Kung wapagyapon siya, mamalik na tas itong agi. Ay, sige. Alto lang ta sasakyanan maghuwat. Oh, ikaw lang eh. Di nila ko. Maghuat ko niya sa may hagdanan. Di nila ko mulingkod. Ay kala, masaboy nga pasagdan ti ka din eh. Ay, sige, dinihilan sab ko. Ubanan ta ka. Sige na eh. Sir, Ay, Oh. ay singal man na nila ni Day Denise ang nanampit na to. Ay, naara diya sila yung nga bahay ng ila. ay
Ay, Distansya pero silingan na gyapon. si Day Dennis ang inyong gipaabot niya, sir. Oh, mayong uto nang May utusan ni mo, Sir Paulo. oh, dili ko si Paulo nang. Iya kong kaluha, si Piolo. Unsa? Uy, hala, huwag ko may baw nga may kaluha pa dahil si Sir Paulo. Ay, Tinoy, tinuod ni Tinoy. Ay, tinuod. Hala, unsa ko di ay, oy. Ay, nakakita ka ni Dennis? Ay, nagian ako sa ganina dito sa waiting shed, nag-atang. Nag-atang. Oo, nag-atang o kasakyan paingon sa syudad. Nga naman, Hala, waday mo niya sulti, sir. nga unsa. Gipangutan na bagkod na ko siya ganina kung asa siya paingon kay nagdaman siya duwakbag. Matod pa niya nga mubalik na kuno siya sa syudad. Unsa? Dili mahimo. Dili ko niya mahimong biyaan. Dili. Ay, sir man ka, Sir Piolo. Agpaso na ko si Ma'am Denise. Ha? Apason? Asa man, sir? Nahibawag ka ba di ay kung asang napita nato siya apason? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!